negosyante ayahay ra sila permi irukon itang pobre. Tanan nga produkto inikontrolado sa pinakaubos nga presyo. Mahal na mong presidente, mag-umaampingi, ihatag ang saktong presyo, pababai ang abono, maubsi ang pestisidyo, para gamay lang ang gasto, ihatag ang ilang mga benepisyo. Dugay na nga panahon, mag-uumagi ulipon, mga nagdumala buayahon. Budget sa gobyerno, ilang tigbason, maong naglisod na karon. Mahal na mong presidente, mag-umaampingi, ihatag ang saktong presyo, pababai ang abono, maubsi ang pestisidyo, para gamay lang ang gasto, ihatag ang ilang mga benepisyo. Mahal na mong presidente, mag-umaampingi, ihatag ang saktong presyo, pababai ang abono, maubsi ang pestisidyo, para gamay lang ang gasto, ihatag ang ilang mga benepisyo.